Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Tony. Ginaingon, doon nagay panahon nga dili mo magkadayon sa imong uyab. Og adto kang magpakasal sa usa ka babay nga igo ka lang mibati og tumang kaluoy. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Sa? Ikaw ato na kayo assign ni Sir sa Manila? O, dong. Di ko masukot. Padang ako mangan ang nabunutan. Napo may kabuok kipilian. Kay pulis mi, dili mo sukot. Kay layo lagi ng Manila. Mauto nga, girafo lang amuangan. Kaming napo kabuok. Nya, ako may natimingan nga nabunutan. Nya, unsa man? Mudayon ka gid sa Manila? Agad lang ko nimo. Di unta ko ganahan. But, sayang man sad gud kun akong baliparan. Unya masako sa niya si Sir. Basin pangitaan ko og sipyat aron mapapako sa akong trabaho. Na, ay na lang nabalibari eh. Basta, ay lagi pangita og lain dito day ha. Kay ako, di jud ko mangita og lain. Ikaw lagi ang mahal og akong higugmaon. Basta ha, ayaw sa gyud pangita og lain din niya. Sa katuig naman sa ko dito sa Manila. O sa sunod simana na kumular ka sa Manila, baya. Kung mauday, mintras niya pa ka sa ato. Magtagbaw ta day. Oh. Kada adlaw ta mo ato sa motel mo check-in ta. Ug karon, no. Panuroy ta. Check-in ta day. Magtagbaw ta day. Ihapit naman kabulog sa Manila. Sige pa. Titihap mo yung akong boss. Imong lagi na. Ipadailo si Mandila padung sa boss. Sige, sa ubos na sa nang akong ngaron day. Kalami. Tani ko utang. Utang may si Mandila. Utang. Tony.
Mao ba? How ang pamati mo sa imong kaugalingon nga tuas mo nila imong uyab dong, ha? Ton, O, Pasimon. layo big panlantaw ni mo do. Lakay kayo eh. Porbeda. Wa pa man sagot tong uyab ni mo do. Ibugali ko ato. Abag ba eh? Unsa Unay man? manuong ka? Ay, kawan kining taysa ha kanang kimingaw ka ha? Mingaw ko niya pa. Pero ikaduha ang kamingaw. Ang pinaka-numero 1 nga gimingawan ako. Ang jerjir pa. Ha? Paiting tuas layo ang atong uyab eh. Kay kung muliho ang atong gana, wang di jerjiron. Kabot ba ka nang imo si mong lubot? Kapanos ka Wala binuha. say kalingaw ido ha? Pag kinamot lang sabi tas tanto. Sumukol ka ng kinamot pa eh. Buy-puy ang atong bukton ana madugay. Ay sa na may daghang saging sa tong luyo. Bangagil ito, yung putangin hulmigas. Ay, bitaw. Panguyab og lain eh. Ay, wala mong tinod. Pero doon na lang sa kay mga birahan nun ba? Ana na Children tingali pa. taon. Ana na lang yun. Lami ang kayo ng ihumol eh. Karoon lang oh. Bagong kay ako pa oh. Hikap ka? Asa ko na ba? Kapor. Tawa mo. Tawa lang tani pa. Bisag laay kayo. Ay, abi ni mo do. Taan na lang ko di ba? Ha? Kung kimingaw ka, panguyab. Panguyab pinang uyab sa mumiko. Huh? Kabuha ka na siya di ang uyab. Pulaan ko nun siya siyang uyab, oy. Unsa? Wow! Amma mo ni si Jade. Jade oy. Ang taong Kabuutan sa uyab unya iyang gibuwagan. Bay, Tony. Mo na ba Jade? Ayo na ana ang imong uyab uy. Kabuutan ana unya imong gibuwagan nga waysa. Kinaluoy niya ba yoy? Sumol na kayong bayhana, bay. Ngita sa kong virgin, bay. Ganahan kong virgin. Kaya nga naman na si Sarah. Dili na ikaw ang naka-virgin ana. Ako man, pero gusto kong mangitag laing babae, bay, nga virgin. Bay, dakong sayop kining pagpakigbuwag mo ka Sarah uy. Magmahay ka gid unya. Kung makakita siya og laing laki nga iyang higugmaon. Bay, Tony. Mao na bay. Busa, kung ako pa ikaw, baliki Sarah uy. Ay, di na ko niya, ay. Di na ko niya, bay, Tony. Luoy Sarah uy. Ako'y naluoy niya, bay Jade. Kasa, si Sarah imong paguyaban. Mintras wa pa din imong uyab. Oo pa. Naluoy kong Sarah pa uy. Nagsige na siya hilak. Panguyaban ko siya pa. Ako'y muhupay sa iyang kagulanan. Pida sa danang istoryaha do ako pa ikaw ay nasara pang yabido, ha? Basi gugma ka niya, mato barbana pa nga, panultihon sa mga katiguangan nga, ang gugma kuno usahay, mga gikan sa tumang kaluoy. Pa, Mo na nga, busay, ikaw ba, papagpangitan lang yung babae do, ha? Nga panguyaban mo, kanang wakay kaluoy, aro di matakli imong gugma nga to sa babae nga, maluoy ka, ha? Maunsa mo koy, nguya ba ya, tuwa ba ya to sa Manila? pa, si Joan ang akong gimahal og gigugma. Busa, di man tabuoy nga, mahigugma ko ni Sarah. Gusto ko lang hupayon ang gibati niyang kaguol. Nga, saan pa may mo, ha? Saan mo pagkupay, anak? Jerjeron! Lalo, bahala ka niya, eh.
Sinilay ti man ha. Matakli gani imong gugma ngadto kang Sara kay daluoy ka, bida. Luoy ang imong uyab nga tuas Manila. Luoy siya to ni. Tony, Mao ko na, day Sara. Daluoy ko nimo. Busa sugta ko. Kay ako'y muhupay sa gibati mong kaguol. pero si Jade, siya nga ko gihigop mapagayo, Tony. Oh, sige. Di na lang ko mamugos. Sige, ato na ko. Ay, good. Mang luod man din ka, uy. Ang tinod, Tony. May pagtanaw pa ako nimo, pero di naman ko virgin. Kay kiskihan na ba ako Jar ni Jade? Ay, okay ra lagi ko. Ang importante nga, malimtan mo sa kadiyot si Jade. Laki rin makahupay sa imong gibati nga kaguol, Sara. Sige na lang, uy. Sige. Gisugutan na ka, Tony. Uyab na ta. Kano? Na, sige ta na. Maglakaw ta. Huh? Mag-data. Ta na dayon, day Sara. Libuwagan mo kong Jade. Nakabusok ko man yung kainin inyo, ha? Gamay pa kayo ba? Nakakilok si Mapong. Tony, napaya na virgin. Sige ha, sa church ni Jade. Aging-aging ka ng imo, eh. Bugdo kayo. Bugdo pa manikang juan nga akong uyab. Kadiyot, ha? Buon ko akong bipa. Sige. Alin yung kamot, pe. Ikapan niya. Ampi. Hala, uy. Imo ni tanan. Hala, no. Hindi mo dadag apil ka tatay ni mo. Buhuga ako, gid ni. Hala, uy. Bakaya ni nako. Hala, marag di ko makatuos gid ako ni aning imo. Mada ko. Sige po, Lisa. Maayuhan mo, Kini may og ipangita. Bahala na to, Jade. Ay, gani akong dako. Dilok na kayo. Ako naningit ko. Tabi sa ako. Ibig na taninduhan mo ka pa. Abi. Taba. Sige na. Okay na. Ready na ko. Ay, na-virginan ko kusap. Aray, para maglabit na sinon kasakit, ana, oy. Ganun gidama na ni mong apil ang katatay ni mo, oy. Alam niyo, asay mo, ay. Ayo. Uman sa nahitabo namo ni Sara, wa ko damha, nga ribati ko paghigugma niya. Samot na dihang nagsabak na siya sa akong anak. O kami gyud ang nakasal. Pag-uli ni Juan nga akong uyab gikan sa Manila, igo na lang siya sa paghilak, kay nakasal ako sa lain. Mga katumar kasama ang kaagi ni Tune, dinining tulumanon. What's the style? Nakasal na sa lain is style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.